Gipaundang sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR Region 11 sa ilang operasyon ang 7 ka mga inland resort sa Santa Cruz, Davao del Sur. Enero 19, 2024 dihang gi-issue ang cease and desist order sa mga inland resort nga nahimutang sa Sitio Langan, Barangay Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur. Kay wala kini mga permit ug pagtugot gikan sa mga miyembro sa tribo. Gimanduan sab sa DENR nga gubaon ang mga gipangmontar nga istruktura kay gitukod kini sa agianan sa tubig sa sapa nga peligro sa mga tao hilabi na sa mga bisita. Gani unang giisyuhan og show cause order ang mga tag-iya sa mga resort aron adunay higayon nga makaisplika sa ilang pagtukod sa negosyo. Apil sa gilapa sa mga resort owner ang easement line sa suba. Wala sa saktong waste disposal hilabi na sa basura. Misaad ang lokal nga gobyerno sa Santa Cruz pinaagi kang Mayor Jose Nelson Sala Jr. ug ubang opisyal sa lungsod nga tigumon ang mga apektadong resort operator alang sa intervention ug tabang nga ihatag ngadto kanila. Chantal Ray Amor Solarte, Newsline Philippines, stay safe.